Maying gabi mga kapatid, ang atong isgutan karon kung unsa ang tinuod nga pagsimba sa Dios. Kay daghang nang husga karon mga kapatid nga ang tinuod nga pagsimba sa Dios mao ang pag-adto sa matag Domingo sa tawag nila nga ilahang simbahan. Mao nang akong ibalita sa inyo mga kaigsuonan kung unsa ang tinuod nga pagsimba ngadto sa Dios ug maoy gidungog sa tong Ginoong Hesukristo ang tinuod nga pagsimba. Ang tinuod nga pagsimba mga kaigsuonan sa tuang buhi nga Dios mao mga kaigsuonan ang pagsimba niya o ang pagsimba nato sa Dios nga dili ta magpakita sa kadaghanan. Dili ta magpakita sa kadaghanan mga kaigsuonan nga kita nagsimba sa Dios. Gisimba nato ang Dios sa tago mga kaigsuonan. Ngano man kay kabubuton sa Dios. Ang kagustuhan sa Dios nga simbahon siya sa hilom o sa tago. Kay ang Dios lang ang magpadayag niya ng tanan. Busa wala gikinahanglan sa Dios ug wala gikahimuot sa Dios mga kaigsuonan ang pagsimba nga ana sa dayag o ang pagsimba nga nagasinggit-singgit sa kadaghanan o nagasinggit-singgit sa palpito o sa sulod nga gitawag og sinaguga mga kaigsuonan. Ang gusto sa Dios mga kaigsuonan nga pagsimba, simbahon siya sa tago, simbahon siya sa hilo mga kaigsuonan, simbahon siya nga walay nakakita mga kaigsuonan ko. Paunsa na paghimo mga kaigsuonan ko sa akong giingon nga simbahon siya nga walay nakakita kanimo. Ang giingon sa tong Ginoong Dios mga kaigsuonan, ug sa ulahing mga adlaw pagasimbahon ako sa akong mga anak lalaki ug babayi sa espiritu ug sa kamaturan. Usa ang gingon sa Dios mga kaigsuonan ko, pagasimbahon siya sa ulahing mga adlaw sa iyang mga anak lalaki ug babayi sa espiritu ug sa kamaturan. Busa mga kaigsuonan, paningkamutan nato nga pagasimbahon nato ang Dios sa tago ug dili sa dayag. Kay wala gikahimuot sa Dios ang pagsimba sa dayag sama anang pagsinggit-singgit sa daghang mga tawo ug sa sulod sa mga sinaguga mga kaigsuonan ko. Ang kahulugan siyang giingon nga sa ulahing mga adlaw pagasimbahon ako sa akong mga anak, mga lalaki ug mga babayi sa espiritu ug sa kamatuoran. Maong simbahon siya sa tago mga kaigsuonan kay ang espiritu mga kaigsuonan dili na makita mga kaigsuonan. Ingon ana ang gusto sa Dios nga siya pagasimbahon. Busa mali mga kaigsuonan nga ang pag-alagad nimo sa Dios imuha ding ipanabi o imuhang ipadayag sa kadaghanan kay siya wala nahimuot. Ang gikahimutan sa Dios mga kaigsuonan katong nagasimba sa espiritu ug sa kamaturan. Ug mingon pa ang iyang mga tinun-an mga kaigsuonan. Unsay tinuod nga pagsimba? Mahal namo nga magtutudlo siya miingon. Sulod ka sa imong kwarto ug panirado ug simbaha ang imong Dios nga di makita sa espiritu ug sa kamaturan. Busa sibo sa gingon mga kaigsuonan sa Dios nga sa ulahing mga adlaw pagasimbahon ako sa akong mga anak lalaki ug babayi sa espiritu ug sa kamaturan. Sa panahon ni Kristo ang iyang giingon siya mga tinun-an nga nangutana sa iyaha unsa ang tinuod nga pagsimba, sulod sa imong kwarto, panirado ug magsimba ka sa espiritu ug sa kamaturan. Maong dili tinuod nga di ka makasimba mga kaigsuonan kung di ka makaadto sa adlawng Domingo didto sa ilahang gitawag nga simbahan.
Ang tinuod nga pagsimba mga kaigsunan dili ipakita sa kadaghanan mga kaigsunan, kun dili sa tago. Diha nahimuot ang Dios mga kaigsunan. Kung mahimo nimo na mga kaigsunan, ikaw tinuod nga templo sa Dios. Busa wala gikinahanglan ang relihiyon, kay ang relihiyon mga kaigsunan walay kalabutan sa kaluwasan. Hinuon may kalabutan kini sa imong kalaglagan nga nahigugma sa relihiyon. Ang tawag ani mga kaigsunan nga mahilig sa relihiyon, dili kini pwede tawagon nga siya Dios nun. Ang tawag ani mga kaigsunan, siya usa ka relihiyoso o relihiyoso nga tawo mga kaigsunan. Busa paningkamutan nato ang tinuod nga pagsimba o pag-alagad sa Dios aron kita maluwas. Simbahon nato siya sa espiritu ug sa kamaturan mga kaigsunan. Ug daghang salamat ang Dios magapanalangin kanatong tanan.